kini ang kinabuhi ni Propeta Jonas. Kini nga sigalanon nagsaysay sa kalihukan sa usa ka propeta nga naninguha sa pagsupak sa sugo sa Dios. Gisugo siya sa Dios sa pag-adto sa Nineveh, ang uluhang syudad sa dakong gingharian sa Assyria nga gamhanang kaaway sa Israel. Apan si Jonas dili buot moadto sa Nineveh uban sa mensahe sa Dios, kay dako man ang iyang pagtuo nga ang Dios dili mutuman sa iyang bahad sa paglaglag sa maong syudad. Human sa mabulokong mga hitabo, napugos si Jonas sa pagtuman sa sugo sa Dios, ug sa katapusan nagluod siya sa dihang wala matuman ng iyang mensahe sa kalaglagan. Kining maong basahon naghulagway nga ang Dios may hingpit nga pagbuot sa tanan niyang binuhat. Apan labaw sa tanan, gihulagway ni ining basahona nga ang Dios mao ang Dios sa gugma ug kaluoy, ug palabihon niya ang pagpasaylo ug pagluwas bisan pa sa kaaway sa iyang katawhan kaysa pagsilot ug sa paglaglag kanila. Ug dinhi nagsugod ang kinabuhi ni Propeta Jonas. Usa ka adlaw ni ana, samtang si Jonas naglakaw sa kalasangan aron sa pagkuha og mga patayng kahoy, ang Ginoo miingon kang Jonas nga anak ni Amitay. Jonas! Jonas! Kinsa ka na? Ako ang Diyos sa Israel. Paminaw. Unsa may tuyo nimo kanako, Ginoo? Lakaw nga to sa dakong syudad sa Nineveh ug badlunga ang tanang katawhan dito. Kaya kung nasayran, nahilabihan na nila kadautan. Iba kaaway mo man sila, Ginoo. Dapat lang nga imo silang laglagon. Lakaw ug tumana ang akong sugo kanila. Apan inay mo adto si Jonas sa Nineveh, mipadulong hinuon siya sa Tarsis. Miadto siya sa Joppa, ug didto may barko nga paingon sa Tarsis. Mibayad siya sa iyang pliti ug misikay siya aron mahilayo sa Ginoo. Apan ang Ginoo nagpadala og unos. Kusog kini kaayo nga tungod niini na miligro nga maguba ang barko. Nalisang ang tanang tripulante ug ang tagsa-tagsa kanila nagpakitabang sa iyang Dios. Ug aron dili kaayo mamiligro ang barko, ilang gipangtambog sa dagat ang mga karga. Apan si Jonas nahinanok didto sa usa ka suok sa ilalom sa barko. Nakita siya sa kapitan sa barko ug giingnan. Hoy! Mano nga tulog ka man? Bangon! Pagpakitabang sa imong Diyos, basi maluoy ba siya ka nato ug luwason kita niya? Ikaw ba may hinungdan nini? Ug sa may imong gibuhat dinhi? Ug taga-din ka man? Hebroanon ako. Ug si Yahweh mao ang akong Dios. Siya ang Diyos sa langit nga mo'y nagbuhat sa dagat ug sa yuta. Pagkakuyaw ning imong gibuhat, ug sa may among buhaton, para mahunong ka ning mga unos. Itampok ako sa dagat aron mahunong ang unos. Kaya ako'y nakaingon niini. O Ginoo, ayaw yung taon itugot na mamatay kami tungod lang sa kinabuhi ning tawhana. Ayaw yung taon kami silute kay kini imo mang pagbuot. Unya gialsa nila si Jonas ug gitambog sa dagat, ug diha mihunong ang unos. Nahadlok pag-ayo ang mga tripulante sa Ginoo, busa naghalad sila ug naghimog mga panaad kaniya. Unya gisugo ni Yahweh ang usa ka dakong isda sa paglamoy kang Jonas, ug didto siya sa tiyan sa isda sulod sa 3 ka adlaw ug 3 ka gabi. Sa akong kalisdanan, o Ginoo, nagsangpit ako kanimo, ug itubag mo ako. Dito sa kalibutan sa mga patay, nagpakitabang ako, ug gidungog mo ako. Gitambog mo ako sa kailadman sa dagat,
mitidlom ako sa katubigan ug bitabon kanako ang gamhanan mong mga balaod. Nagdahom ako nga nahilayo na ako kanimo ug dili na ako makakita pag-usab sa balaan mong templo. Mitikyip ug miputos kanako ang katubigan, sa hingpit mitabon kanako ang kadagatan ug naputos ang akong ulo sa mga sagbot sa dagat. Miadto ako sa kinahanglan sa kabukiran, sa dapit nga ang mga gangaan dili na mabukas hangtod sa kahakturan. Apan gidala mo ako nga buhi gikan sa kinahanglan, o Ginoo nga akong Dios. Sa dihang gibati ko nga nag-anam, nagkahanaw ang akong kinabuhi. Nagampo ako kanimo, o Ginoo, ug gidungog mo ako dito sa balaan mong templo. Sila nga nagsimba sa mga Diyos nga walay pulos, wala na mag-alagad kanimo. Apan ako magdayeg ug maghalad kanimo, tumanon ko ang akong mga panaan. Ang kaluwasan nagikan sa Ginoo. Unya gimanduan sa Ginoo ang isda nga iluwa si Jonas dito sa baybayon ug gituman kini sa isda. Jonas, lakaw nga to sa dakong syudad sa Ninive, ug isangyaw mensahe na gitugyang ko kanimo. Busa miadto si Jonas sa Nineve. Ang Nineve dako kaayong syudad ug tulo ka adlaw ang pagbaktas tadlas niini. Si Jonas misulod sa syudad ug tapos sa usa ka adlawng pagbaktas miingon siya. Paminaw kamo mga katawan sa Ninive. Paminaw kamo mga katawan sa Ninive. Ang tanang tao nga nagpuyo sa Nineve mituo sa mensahe sa Dios ug nagpuasa sila. Ang tanang tao gikan sa labing inila ngadto sa labing timawa nagbistig sako ilhanan sa ilang paghinulsol. Kinahanglan may baloon ko ni sa hari karon. Ako siya nagtuon. Mahal hari, adunay usa ka mensahero nagsugo sa Dios. Paglaglagon sa Dios ang taga Ninive tapos sa 40 ka adlaw. Sa pagkabalita niini sa hari sa Nineve mitindog siya gikan sa iyang trono, unya gihukas niya ang iyang biste, nagsulob siya og sako ug milingkod sa abo. Nagpadala siya og pahibalo ngadto sa mga lumulupyo sa Nineve og siya miingon. Ipahibalo kani gadto sa tanan. Ako nga ang mga opisyal nagdili sa tanang tao ug kahuyupan sa pagkaon ug pag-inom. Kinahanglan ang tanang tao nga mananap magbisti kanig sako. Ang tanan kinahanglan kinasing-kasing magampo sa Dios ug mamiya sa tanan nilang mga daotang buhat. Asin pa mausap ang laraw sa Dios ug dili na siya masuko kanato ug dili na kita mga matay. Nakita sa Dios ang gibuhat nila ug nakita niya nga gibiyaan nila ang ilang daotang pagkinabuhi. Busa wala ipadayon sa Dios ang iyang laraw ug wala niya ipahamtang kanila ang makalilisang nga silot. O Ginoo, dili ba giingnan ko na ikaw sa wala pa ako muanhi nga mao gayud kini imong buhaton. Mao manggani nga mikagi unta ako ngadto sa Tarsis. Naibalo ako nga ikaw Dios nga maluluyon. Mapailubon ka nunay ug andam sa pag-usab sa imong laraw. Busa, patyan na lang ako, Ginoo. Kay mas maayo pa nga mamatay na lang ako.
Angay mo ba kaningi kasuko? Unya si Jonas milakaw og miadto sa silangan sa syudad og milingkod didto. Unya nagbuhat siya gamay nga kapasilungan ug mipasilong niini samtang nagpaabot siya unsay mahitabo sa Nineve. Unya gipatubo sa Ginoo nga Dios ang usa ka tanom aron hilandungan si Jonas. Nalipay pag-ayo si Jonas tungod sa tanom. Apan pagkaugma sa pagsubang sa adlaw, nagpadala ang Dios og hangin nga init gikan sa silangan ug naluyas si Jonas tungod sa kainit sa adlaw. Busa maingon siya. Maayong mamatay na lang ako kaysa magpabiling buhi. Angay mo ba kining ikasuko ang nahitabo sa maong tanong? Mulang, gusto na magani ko mamatay tungod sa akong kasuko. Mitubo kining tanong sa usa ka gabi lamang ug nahanaw pagkaon. Wala kay nahimo alang nini ug dili ikaw ang nagpatubo apan naluoy ka. Labi pa akong naluoy sa Ninive, kanang dakong syudad nga may kapin sa 120,000 ka mga kabataan nga inosente. Wala pa'y labot sa daghang kahayupan.